Posibleng masinati ang paghuot sa trapiko subay sa pagpatuman na unya sa road concreting project sa may Prisco di Parini Road, corner Dumlog Crossing sa Isidro Intersection, sugod ugmang adlaw Setyembre 16. Ang apektadong daan mooy agianan sa mga modernized PUJ, mga pampublikong sakyanan ug bisan mga pribadong sakyanan. Unang ruta, mao ang mga modernized PUJ nga gikan og poblasyon magsubay sa Dan Rizal mula sa Dan F. Bass, mo right turn sa Bacalto Street paingon sa N. Bacalso Avenue and back to destination. Second route, gikan og poblasyon magsubay sa Dan Rizal mula sa F. Bass Streat ug mo right turn pasulod sa City Hall, mugawa sa Coastal Road, mo left turn sa San Isidro Road and back to destination. Nakikitigom na si Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda sa mga tagduma sa mga establishmento sa dapit ug sa mga opisyal sa barangay. Gilantawan na usab daan nga posibleng apektado ang trapiko sa Cebu South Coastal Road, hinungdan nga gipasidan-an ang mga motorista nga mag-agian sa dapit sa pagplano sa ilang biyahe sud sa duha ka buwan. Mulungtad hangtod sa Oktubre 26 ang road concreting project.